Catholic Faith Video Edition, visit our YouTube channel. Lakbay Katoliko TV channel, thank you. Lakbay Katoliko mayong adlaw. Na usa ka video sa pastor nga gaampo siya sa iyang mga membro ba in sa stage entablado. Murag worship na ko nila ilang pagsimba gaampo siya. Pero ang naka problema, gaampo niya tong mga nanghatag sa siguro mga 10%. Ang nakakatawanan anino sa iyang moves no. Kay niingon man siya nga ayaw i-appeal og panalangin ang wala ni hatag. Niya ang maong video nga atong nakuha. Nindog ka mga isuon, iskan mag-apot lang. Sigurado na mo nakahatag ka mga isuon. Praise God, let us pray. Salamat nining matahong na kagabiyong Ginoo. Salamat sa imong mga pulong na imong mamatutan o Diyos, atong malay mga luti o Diyos, atong simbahan Ginoo, hallelujah na under construction, mahuman kini Ginoo, puno ni mo mga kalam. Lord, hallelujah, tanan imon sa imong mga anak, mabungahon, malambuon, malambuso ng Diyos, o mauswagon Ginoo. Open the doors and windows of heaven. Pour out the blessing, physical blessing, spiritual blessings, and material blessings, Lord. Salamat Ginoo dalayon ka. Pero kadtong wala naghatag Ginoo ayaw ang pinas panalangin. In Jesus' name. Amen. Amen. Magalingkod ko mga Ginoo. Oh. Di ba? Kita ninyo? No? Unsa man klase ni nga pastor ni nga dili niya ipaapil og papanalangin sa Ginoo tong wa mo hatag. Di ba klarong tampalasan ang tawag ani? Or di ba klarong hangal ang tawag ani? Atong tanawon na Biblia. Kaning Biblia nga ang bagong Biblia protestante sa 66 ka libro. Yeah. Jeremias 10:21. Sapagkat ang mga pastol ay naging hangal at hindi sumasangguni sa Panginoon, kaya't hindi sila umuunlad at lahat nilang kawan ay nakakalat. Hangal. Di ba klarong hangal yung tao nga muingon nga dili niya ipaapil og papanalangin sa Ginoo tong wa mo hatag? Oho. Dirita sa King James Version, Jeremias 10:21. Klaro kayo? Sapagkat ang mga pastor ay naging tampalasan at hindi nagsisangguni sa Panginoon, kaya hindi sila magsisiginawa at lahat nilang kawan ay nangalat. Kinsa maning kasuri-suri ron, di ba sila? Tampalasan nga naman. Yampor tong nanghatag, agkatong wala manghatag, hanyon pag Ginoo nga dili apil sa panalangin. Waha gaba. Kamu nalay balanse ani. God bless.